Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Hoy Yugog, bastos ba gani mga pagkatao? Wala ka kabatig linog, bulok ka. Asa imong tabang sa jinsan? Presidente ka man ka. I know nothing could Busy raman ko dol. Awa mo nang wala ko nakaadto. Pero sa wala ka nakabalo, naatay gipadala digto. Pero lahi atong gipabolunteer. Kay imbis kami ang muadto, wala na lang minaadto kay ngano, gasto pa namo, expenses pa namo. So mao tong amo na lang gitigom akong nabilin nga kwarta, gipadala nato digto. Unya atong gipadalaan si Boss LB, Ali TV, Asim Tabains, og Team MOS. Mo ni sila atong gipadalaan mga amigo nato. Og siyempre, sa wala pa magabalo, nagdugang po financial 30k si Boss Kevin. Oh, thank you kay Bossing. So atong gipadala total sila dito ang nabilin sa kwarta 90k. Mamaora gito kaysa mukuan pa mi, madto pa mi dito. Ako lang tong gipadala dito. Boss Kevin ning 30. So 120k. So bisag unsa ka gamay among nahatag, bisag kana lang mo nahatag. Importante kanang nakatabang ta di para nang mga politiko. Nga siglalis dias Malacañang oh. Yawa mo, wa mo'y nabuhat, sige ra mo glalis dia. Luoy kay Pilipinas. Pero pasalamat mo kay taga Mindanao, dilig salig sa inyong yawaa mo. Kung nalang bitaw tulay ang kuan bitaw, Mindanao tuluson. Dugar ra mo gitabok dia mga politika mong kurapap, yawa mo na. Salamat mo. So kita mga taga Mindanao magtinabanga ta, pasag din na sila, di ta magsalig sa ilahaan na. Ang importante baskog ta, mabuhi ta ampo lang ta permi o ang nagtabang ato ipakita. Una nato ipakita si Boss LB. Yo, what's up? This Boss LB. So na ako direct karon sa Malumon, Matlay guys. Syempre guys, nag-start na mig-repack sa among mga bugas, noodles, sardinas, upuban pa guys. So syempre, nagpasalamat po ko ni Anthony Visilla guys. Yung bukway po support, nagpanaog 30,000 pesos. So makapuno pa ko og 30 kabuok na 25 kilos na bugas. So syempre guys, padupag po ang among mga bottled water, kape, gatas, upuban pa. So daghang salamat guys. Ay kalimot guys, share this video para daghang patamatabangan. Kung i-comment sa ubos, taas sabihin nila mo ipangatod. So sa ito mamen, hey! This Boss LB. So daghang salamat guys sa mga ni-volunteer pag-repack sa mga relief goods para diri sa Sarangani, Glan o sa Jensan. So daghang salamat ninyo. Og dili ko mo dito guys, dili ni mahuman. So daghang salamat sa mga men, eh! Okay, nakita naman ninyo si Boss LB. So sunod nato ipakita si Ali TV. What's up guys, it's Ali TV and Sarah Jen. And maudi atong napalit sa gihatag ni Yugog. O pasensya diay kay wala siya kaabot diri kay sobra ka busy guys ko. Mao to kami ang gisaligan diri Ali TV Timos o Asim Tabains para manghatag sa katawhan. So, ihatag nato ni Ugma, maglipak sa taog. Abang-abang mo Ugma, ihatag na nato ni para sa katawhan diri sa Jensan. Thank you guys. Thank you Yugog. Linog na po. Oh my God, habang nag-repack. Dayon lang ta diri bisag naglinog na. Yo, what's up? Idol Yugog. Mo na ning napalit namo sa imong gihatag diri sa amoa, diri sa katawan diri sa Jensan. So karon, asa mi mga to? Panghatag na nato ni sa mga katawan diri sa Jensan. So guys, abang-abang mo. Thank you Idol Yugog. Kita-kits. Salamat! Bye-bye. First stop na to diri sa Purok Maunlad, Barangay Pupong. Bali na pod mi sa Lanton para maghatag i-distribute naman ito nan. Tapos mato pa mi sa Bula, Puting Bato, Gasay. So, walang to guys. Thank you. Og siyempre di pod paulay dia, kani sila nga mga vlogger dugay na gini sila ni undang lang na focus lang ni sila sa ilang mga future pero nibalik na sila vlog. Mo ni siya ang Team MOS. Yo, what's up? We are the Team Moss. So karon
nato diri guys, nagtapok-tapok mi, nalan tayo mga gamay nga hinatag para sa nakuha ng lindol. So, pasalamat ta kay Idol Yugog, palakpak! So, daghang salamat guys. So, mo ni among mga gihatag partner, is mo gamay partner. So, naara mo ni siya, natay bugas diri, napod tay mga noodles, mga instant noodles, or instant Quickie Mart, or napod diri, mga unsa pa mga dilata. So, ihatag na muna sa pagkaugma. Amping mo guys, so, keep safe. Kung sa pa'y ginaunan nyo, mo ito na dito, mga tag-tag! So, what's up guys? Idol Yugog, nakaandam na ang atong relief goods para ihatag sa atong mga katawhan. So guys, muna ni mo panghatag guys, sa abang-abang na dara sa mga mga lindol. So para na sa inyo o para po ni sa Jinsan. Amping ta pirme, kay aftershock pa. Amping jud ha? Let's go! Guys, sumala taong distribute sa atong ayuda dito sa atong Daghang salamat kay Idol Yugog sa imong pa-sponsor dire nga gitabangan nimo atong katawhan dire sa Jensan. Yes. Unta daghan pa kag matabangan dili lang dire ug sa uban pang lugar. Yes! Salamat dol. Daghang kay salig dol ug sa uban pang mabutay basi napay uban gusto dira mo kuan. We are open for volunteer. Yes. Yes, we are open for forum in the night. Siyempre, ang atong idol nga mga vlogger diya sa una pa lang, Maasim Tabines. Sila ginit volunteer gid sila. Salamat kasi tabang aton tanaw ng ilang video nga gibuhat. Yo, what's up mga animal? So kami di ang Maasim Tabines no. Nagpadala si Yugog sa mua. Kay dili siya makaadto dire sa Maasim kay sobrang niya ka busy. Nagpadala siya budget sa mua, mao ni. And then ang amuang napalit. So, salamat pa rin Yugog. Let's go. So karon i-distribute na namon ni among na repack at na relief goods. Ano pa hinihintay natin? Akala nila, di ko to magagawa. Sabi pa nga, wala akong mapapala. Di tumigil na magsikap kahit pa na sobrang hirap. Padating ko sa tugat, pagkailan lang hapi ng ulap. Ang ulap akala nila di ko maabot. Nagbaka sakali lang namang makalusot. Magbabalat kayo man ang iba'y manatiling. Huwag makitid ang iyong utak, magpus magtanim ka ng buong pag-ibig. So, what's up mga animal? Nanatapanghatag. Wala na to natagaan. Successful lang ito. Guys, sa tanang mga wala natagaan, pasensya na mo. Sinsara jud kayo. Kasi napatay. Napay mag-donate. Mag-donate. So, next time na po ang uban sa mga wala natagaan. Pasensya na mo guys. Salamat. Salamat sa mga paring Yugog. Pagatag sunod naanak ka. Let's go. Lag diri bro. Salamat sa sponsor! Followers ni Yugog. Salamat Yugog! Happy fireworks! Di ba? Di gyapon basta-basta nihatag gid sila og kooperasyon para sa ilang lugar gyud. So daghang kayong salamat og pasensya kayo kay wala gid mi kaana diya kay mismo ana mi. Amo na lang gitigom among kwarta para ihapak dito kaysa maggasto-gasto pa mi. Kay daghan gyud nang inalagtabang. So daghang kayong salamat sa inyong suporta, daghang salamat sa pagsabot. Palihog og share this video para daghan patag matabangan og basin magrasyahan ta. Makaana mi diya, makalugar mi diya, pabuta mi diya pon. So God bless everyone. Og di ta magsalig sa tong politiko nga mga yawa. Ha?
Thank you for watching!